patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Halos 200 ka aplikante pagkapulis sa tulo ka pulis sa BARM nagpositibo sa COVID-19. Ani ang report. Anaa sa 183 ka mga aplikante pagkapulis sa BARM ug tulo ka mga pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Busa nagpatuman og lockdown karon ang kampo sa General Salipada Pendaton Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region. Dunay 196 ka mga aplikante pagkapulis sa PRO BAR ug isip kabahin sa training protocol, silang tanan gipailam sa swab test. Hinuon na ning kamot karon ng Provincial Health Office ug Bangsamoro Health Ministry nga makontain ang virus. Tanang nagpositibo pulos asymptomatic o ginapaabot na lang matapos sa ilang quarantine period ug kumaayo na makabalik na sila sa training. Samtang sa General Santos City, nagpadayon gihapon ang training sa mga bagong recruit pagkapulis bisan dunay upat ka nagpositibo sa COVID-19 sa ilang hanay. Matod sa Police Regional Office 12, dili kuno maapektuhan ang training sa nasa 200 ka police trainees. Posibleng sagawa sa PRO 12 kuno nakuha sa mga nagpositibo sa COVID-19 ang virus kay una gipahigayon ng oath-taking, nakauli pa sila sa ilang balay. Naka-isolate na sa PRO 12 ang mga direct contact sa mga nagpositibo nga kauban ng police trainee, samtang ang mga nagpositibo ana-ana sa isolation facility sa Gensan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa unang adlaw sa pagpatuman sa liquor ban sa Davao City, pipila dayon ka malapason ang nadakpan. Ani ang detalye? Sa pagsugod sa liquor ban kagahapon, nasampulan kining upat ka mga lalaki sa barangay Lasang, Davao City nga nag-inom og tuba. Busa gipangdala sila sa presinto sa Bunawan Police o gipasakahan og kaso. Natay 34 ka mga violators na nadakpan aning sa Corpio o upat ka mga violators sa liquor ban. So ginahikay na nga ang mga dokumento for filing against them. Sa tibuok Davao City, 18 ka mga malapason sa liquor ban ang nasikop kagahapon sa DCPO. Kahapon po, November 2, nagsimula po tayo ng liquor ban sa Davao City. At initially po, nagkaroon po tayo ng violators po na 18 na arrested. Kay gipatuman naman ang 24-hour liquor ban sa Davao City. Ang mga tindahan sa syudad, wala na maligya. Labaw pa nga dunay one-strike policy ang madakpan nga pwedeng ikatanggal sa ilang mga business permit. Sakpan tanggal lisensa man daw, tapos rado ta na tindahan. Likay na lang yun. Sumala sa otoridad, disiplina ang kailangan kay dili kuno magpanuko ang otoridad nga manakop sa mga malapason. Usually doon sa mga area na siksikan ng mga tao, kagaya sa area ng Santa Ana and Talomo area. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.
Usa ka motocross event nga gihimo sa Hinguog City sa Misamis Oriental ang gidugok ug mga mananaway busa wala na kuno at patuman pa ang social distancing. Ani ang report. Viral karon sa social media kining kuha sa nahitabo nga motocross event sa syudad sa Hinguog sa Misamis Oriental adlawng Domingo. Ang maong event gipangunahan mismo sa LGU isip usa sa mga programa aron ma-promote ang local tourism sa lugar taliwala sa pandemya. Sumala pa sa LGU nga misunod ang event sa tanang guidelines nga ilang gilatag apan hikurat na lamang sila diyang gidagsa kini og gibana-bana ang 3,000 ka tawo gikan sa nagkadaiyang lugar. Even ang atong mga organizers wala sila mag-expect nga to kadaghan. So pagtanaw na to nga daghan kayo, nagpadayon as agreed no during the coordination meeting na magpadayon gyud ang pag-announce to strictly observe social distancing, wearing of face mask. Aminado ang mayor nga adunay mga kakulangon sa pagpatuman sa minimum health standard sa lugar, partikular na sa social distancing. Busa magpahigayon kuno sila og post-evaluation aron maisgutan ang mga angay himuon aron dili kini mausab. Gipasalig noon sa mayor nga identified tanan tawo nga anaa sa event alang sa mga posibleng contact tracing nga pagahimuon. Paningkamutan sab kuno nila nga makapahigayon gyapon og mga aktibidad alang sa paglambo sa turismo nga dili makompromiso ang panlawas sa katawhan. Naglisod tag control sa crowd, no, kay tungod sa kadaghan, but moto after the event atong gi-assess no last night, and we'll have our post evaluation no sa activity so that we can prepare the next time no kung unsa pa yung mga kinahanglanon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pagpang-hold up sa usa ka delivery rider na huli ka mga suspect gilayong nasikop. Ay nang detalye. Sa kuha sa CCTV sa usa ka panimalay, makita nga naghulat siyang customer ang usa ka food delivery rider. Apan, kalit mibutho ang duha ka lalaki. Dayon gitiunan ang biktima og kutsilyo. Dayon gikuha ang cellphone niini. Apan nakasukol ang biktima ug mitabang sab ang mga tao sa palibot. Hinungdan nga nakulatahan ang duha ka suspect ug nasikop. Gawan mo eh. Ha? Maluoy mo. Unya kami kung nadunggaban mo na mamatay na. Na maluoy ka. Dili man. Duha ka po anak na ko ba? Gagmay pa ba? Kulatahan kag samot bay kung muda mo musibat ka. Duha ka po anak na ko. Dili bitaw na. Duha ka po anak na ko bay. Gagmay pa bay. Digay. Tawayan mo bay. Duha ka po anak na ko bay. Gagmay pa bay. Ayaw. Sibat. Giila ang duha ka hold-upper nga sila Jamil Candato ug Bonifacio Ordaneza. Nakuha silang posisyon ang duha ka kutsilyo nga ilang gigamit ug ang cellphone sa biktima. Nako kayang tabang sa kaning mga nakita sa insidente o of course ang kaning mga big patrollers nato ang mga mobile nga niagi didto mao nang idadaling na dakop dayon. Mapasalamaton ang otoridad sa mga nagpakabanang residente sa lugar kinsa wala nagdaduha nga tabangan ang biktima. Kung kinsa man to ang nabiktima sa mga hold up didto nga dapit mamahimong mo coordinate tayo sila sa police station aron makita nila ni mga suspetsado kung mao ba ni ang posibleng nang hold up sa ila aron makapasaka sila og complaint. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa ka air station ang itugod sa Special Action Force Air Unit sa kapulisan sa Samal Island. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara sa maong air station ipahimutang ang air assets sa Mindanao nga mutabang sa pagbatok sa terorismo ug kriminalidad. Mismong si Chief PNP General Camilo Cascolan ang nanguna sa pagpirma sa USAFRAC Agreement tali lokal nga paggamhanan sa Samal Island ug Police Regional Office 11 alang sa 1,000 hectare nga air station. Duha ka H-125 helicopters ang itagana sa Special Action Force CONSAF Air Unit sa Mindanao ug ibutang kini sa Davao Region, partikularmente sa Samal Island. Sumala ni General Cascolan nga dako ang matabang niini labi na sa counter-terrorism, anti-insurgency ug anti-criminality. This is strategically located. Number two, it will be able to maintain peace and order not only from its left or right, Davao going to Compostela Valley, but this will at the same time be able to deter the entry of criminal and terrorist people in those areas. We would be able to check immediately. We would be able to support because we will be having helicopters that will be controlled by the DIPOS.
Mapasalamaton sabang Samal LGU, gumikan dugang seguridad kini sa syudad. Labi pa nga nalutsa na kini kaniadto og mga terorista diin gidagit ang mga turistang langyaw. We have to admit, nakapasok talaga yung mga terrorist, yung mga Abu Sayyaf. And first, they were not successful. The second time, they were successful. So definitely this would help. This would help. And also a detriment also na magduha-duha na yun na sila sunod yan. Ang pag-establish sa maong air station, subay sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga mudugang og air assets sa PNP sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga mutabang sa tactical, search and rescue ug bisan sa disaster relief operations. Karong bulan na ipahigayon ang groundbreaking sa maong air station sa Samal Island. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gipriso ang usa ka single mother nga si Lizel Joy Torion Alngog. Human kini naaktuhang na maligya gituhuang shabu, pinaagi sa bypass operation sa Purok 2, Market Site District, Mangagoy, Bislig City. Nakuha gikan sa suspek ang upat ka pakete sa gituhuang shabu nga dunay kantidad nga 3,500 pesos ug marked money. Nabiyaan sa suspek ang iyang 5 ka anak human kini gibalog sa prisuhan. Sa Surigao del Sur, kapin 288,000 nga kantidad sa gituhuang shabu nasakmit sa otoridad gikan sa mga high value target personalities nga gilang sila si Jevery Salcedo o Jeffrey Pasinio. Lakip sab sa nadakpan si Bermund Amper sa Cabadbaran City, Agusan del Norte o Ramil Tadifa nga nasikob sa Butuan City. Tanan lakip sa top 10 illegal drugs priority target sa Region 13 na recover gikan kanilang maabot sa 20 gramo sa gituwang Cebu. Sa lang operasyon, dakpan sab ang sales agent nga giilang big time pusher nga si Sarah Jane, ingon man golf instructor nga si Leonardo Lofranco alias Leo, Antonieto Tijano Banyas ug Aino Glenn Hamili Araujo. Nakuha gikan sa mga dinakpan ng kapin 75,000 pesos sa kantidad sa gituwang Cebu. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan. 7 ka mga membro sa teroristang Abu Sayyaf ang patay sa engkwentro tali militar sa sulok kaganiyang kadlawon. Pasado alauna kaganiyang kadlawon diyang nakaengkwentro sa militar ang 7 ka mga membro sa Abu Sayyaf sa kadagatan sa sulok. Ang mga napatay sakop sa ASG Kidnap Ransom Group sa panguna ni ASG leader Mundi Sawadjaan o Radrodula sa Hiron. Ang bakbakan milungtad og 25 minutos hangtod nga naunod ang bangka sa mga sospek. Matod kang Westmincom Chief Lieutenant General Colito Vinluan nga plano kuno sa maong grupo nga manginap sa mainland Mindanao apan wala kini miobra tungod sa mga assets sa militar. Makita sa litrato nga gipadala sa Westmincom nga ang multipurpose attack craft sa Philippine Navy nga gibanggaan ini ang speedboat sa mga Abu Sayyaf. Usa ka din sa usa ka eskwelahan sa Misamis Oriental ang gipusil sulod mismo sa eskwelahan. Sayron taandog ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, anaanaw ta sa sulod sa Taguluan Community College ang biktima aron magsugod sa iyahang trabaho diyang kalit kani gipusil sa wala pa maila nga suspetsado. Daling gidala sa Balay Tambalanan ang biktima nga si Frederick Gomez, Dean sa College of Criminology sa Taguluan Community College, human kini gipusil sulod mismo sa tunghaan. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga bandang alas 7:15 sa buntag, diyang pasulod unta sa iyang classroom ang biktima, gitawag kini sa naka-helmet nga sospek. Nagkaistoryahanay pa kuno ang duha ug taod-taod nahitabo na ang pagpamusil. Naigo sa iyang abaga nga bahin ang biktima ug maayo na lamang nakadagan kini padulong sa classroom ug wala na napuruhan. Ating inihintay na siya ay makausap at malaman sa kanya ang mga detalye kung paano nangyari at bakit siya ay naging target ng hitman. Gayong nakapag-usap pa sila ng hitman. Kaya may mga bagay na aming iimbestigahan. Hinoon ana sa maayong kahimtang ang maestro karon ug dakong tabang sa investigasyon ang iyang testimonya. Gisubay na sab sa otoridad ang mga CCTV nga anadol sa crime scene alang sa posibleng timailhan sa identifikasyon sa sospek. Tek, usa sa mga motibo nga ginatan-aw sa otoridad karon ang personal nga bangi. Mayo na lamang kay walay mga estudyante sulod sa maong tunghaan nga nadamay sa pagpamusil.
Pasalig karon sa otoridad nga ilahang pagatutukan ang kaso o pagadakpon gayod kung kinsa ang mga nagpalayo sa moong insidente. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Patay usa ka inahan human gidunggab sulod sa ilang balay sa General Santos City. Ang suspetsado usa ka minor de edad. Patay ang biktima ang si Sally Embajador, 38 anyos, suman kini gidunggab sa suspetsadong lalaki niyang nakasulod kini sa ilang balay sa Deca Home Subdivision sa Barangay Kalumpang sa General Santos City. Miagi kuno ang suspect sa likod nga pader sa balay ug misulod sa bintana. Luwas sinuon ang 3 ka bulang baby ug 4 anyos nga bata kinsa kauban sa biktima. Sa follow-up operation, nakuha ang suspect nga nag-edad og 16 anyos lang sa gitaguan niini sa puro ka hilsot sa susamang barangay. Na-recover pa sa kapulisan ang dugoon nga siniya niini nga gisuot ato sa krimen. Positibo sab kining giila sa anak sa biktima nga mo'y mipatay kuno siyang inahan. Matud sa suspect nahimo kuno niya ang krimen kay gipasanginlan siya sa biktima nga usa ka kawatan. Tungod kay minor de edad, gi-turn over ang suspect sa kustodiya sa DSWD. Giaksyon na sa Davao City Council ang reklamo sa pipila ka mga residente sa katukuran sa Suka Universidad ug ubang government projects sa makaduhong watershed sa Pakibato District, Davao City. Anang report ni Argel Relator. Gituki sa session sa Davao City Council ang issue sa pagsupak sa pipila ka mga residente sa pagtukod og building sa University of Southeastern Philippines o USEP ug ubang government structures sa makaduhong watershed area sa Barangay Malabog, Pakibato District. Buot ni Malabog Barangay Captain Giselito Areha nga itukod sa makaduhong watershed ang building sa USEP. Butang nga gisupak sa mga residente sa rasong maapektuhan ang ilang tubig imnunon. Ginuso ni Councilor Danilo Dayang Hirang ang issue kay buot na kunong mutukod ang USEP sa maong lugar. Wala sila'y supak sa maong proyekto, apan supak lang sila kung asa kini tukuron. Kanang makadoong protected area. So ang tubig nga among gisaligan kanang makadoong lake na lang para sa mainom namong libre. Kung mabutangan na diha karon og project sa ibabaw, ang hugaw na nasa ubos. And the third one is to declare the alienable and disposable area as watershed reservation area. Gikatingala ni Committee on Environment Chair Councilor Diosdado Mahipos Jr. nga gipaspasan ang pag-aproba sa resolution nga wala pa'y endorsement ang USEP kung asang luna nila tukuron ang maong proyekto. DNR will confirm that this proclamation will not really fast-track anything because even if you declare it as a reserve area, it still is a timberland area and you cannot build upon a timberland area unless you secure the special land use permit from the DNR or a tenorial arrangement. Meaning to say, even if there is this proclamation, the same with our Eden Reservation, you cannot just build on timberland. Girason sa Barangay Malabog nga kung mangita puno og laing project site ang USEP ug ubang proyekto, maglisod sila kay wala kuno'y ibayad sa nanag-iya ni ini. Because if money is the problem, I will commit, Mr. President, to allocate my ADF, Mr. President. Dili ko mo gasto sa akong budget. I will request its allocation for the purchase of land for the USEP school because I want the school to be constructed as soon as possible. But we need to be careful, Mr. President. Sa katapusan, nadesisyonan nga tukion una sa komitiba ni Councilor Mahipos ang issue. Una kini desisyonan sa konseho. Kahinumduman nga gituki sa One Mindanao ang pagsupak sa mga residente sa planong pagtukod og USEP building ug ubang government structures sa makaduhong watershed kung asa makuhaan og 22 hectares ang 92 hectares nga watershed. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 46.8 million katao na ang nakasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang sobra 387,000 ang nataptan sa Pilipinas ug sa Mindanao, lampas 22,300 ang dunay COVID-19. Miabot na sa sobra 46,884,000
ang naigo sa COVID-19 sa tibok kalibutan. Ana-anasab sa sobra 31,366,000 ang recoveries ug kapin 1,206,000 ang namatay. Samtang 1,772 ang bagong COVID-19 cases sa nasod karong adlaw. Busa sa kanatibukan, 387,161 na ang adunay COVID-19 sa Pilipinas. Doon na say 348,967 ang recoveries ug 7,318 ang namatay. Ug bisaka na sa 22,391 na ang dunay COVID-19 sa Mindanao. 14,846 ang naayo na ug 765 ang namatay. One-day-old baby girl nga taga Santa Cruz sa Davao del Sur nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni ining report. Usa ka one-day-old baby girl nga taga Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur ang nalakip sa 14 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Davao del Sur. Nakasinati kini og sintomas ni atong October 30. Ana-ana sa 412 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Sur. 273 ang naayo na ug 13 ang namatay. Samtang base sa tala sa DOH, ikaduha ang Davao City sa dunay labing daghang kaso sa COVID-19 nga natala sa nasud kagahapon, nga anaa sa 166. Samtang usa ka 2 anyos nga batang lalaki ang nalagip sa 17 ka mga kaso sa COVID-19 sa Barangay Talomo Proper, Talomo South District sa Davao City. Nakasinati kini og sintomas ni atong October 19, susama sab sa upat pa kalaing nakasinati isab og sintomas ni atong adlaw sa maong lugar. 13 anyos, 3 anyos, 65 anyos ug 34 anyos nga mga babae. Silang tanan nalakip sa 151 ka total new COVID-19 cases sa Davao City niadtong Domingo. Misa ka na sa 3,899 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 2,670 recoveries ug 174 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka healthcare worker ug 3 ka nurse ang nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka healthcare worker, 33 anyos nga babaeng taga Bugo, kinsa midwife sa City Health Office nga nakasinati og sintomas niadtong October 18, ug ang laing usa, 44 anyos nga babaeng taga Nazareth, kinsa barangay health worker sa City Health Office. Samtang ang duha ka nurse, 36 anyos nga babaeng taga Kauswagan ug 33 anyos nga babaeng taga Ipunan, kinsa taga DOH nga naka-assign sa Makabalan Port ug Health Center. Ug ang laing usa, 31 anyos nga babaeng taga Kauswagan sab nga naka-assign sa JRBGH. Doon na 1,715 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,027 ang naayo na ug 73 ang namatay. Sa Zamboanga City, 2 ka medical frontliners ang nadugang sa 30 ka aktibong kaso sa COVID-19 sa Barangay Santa Maria. Busa gilakdaw na mga balay sa mga nagpositibo sa sakit. Gikonsidera sa Zamboanga City Health Office nga ang Barangay Santa Maria ang dunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa syudad sa karon. Gisundan kini sa Pasunangka, Tetuan, Calarian ug ikalima ang Barangay San Roque. Samtang nagsugod na sa pagtrabaho ang kapin 600 ka contact tracer sa DILG. Dugangan pa kini og 300 sa Zamboanga City LGU una mag-Disyembre kay buot nila makabot ang 1:800 nga ratio sa contact tracer sa syudad. Ug sunod tuig nang hinaot sila nga makakuha pa og 750 ka contact tracers. Ana-ana sa 2,870 ang kinatibok ang kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 2,075 ang naka-recover ug 112 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 78 anyos nga lolo ang nalakip sa 7 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ginasuta pa ang history of exposure niini sa virus. Samtang duna say nalakip nga estudyante ug usa ka tricycle driver sa mga bagong kaso sa sakit. Ana-ana sila sa isolation facility. Miabot na sa 841 ang total confirmed COVID-19 cases sa Gensan. 560 ang naka-recover ug 29 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Duwende, aswang, manananggal ug uban pang makahadlok nga mananap, dili lang kuno makita sa kabukiran kay anaasab sila online. Ani ang detalye? Mutuo ba ka sa mga istorya sa katigulangan? Sama na lang sa di kuno angay mula agong gabi ina kay naglaroy-laroy sa palibot ang mga aswang nga anda mo dagit kung masiplatan kanila.
Karong new normal, lahi na ang ilang paagi aron ipakita ang ilang presensya. Online na ang pagpanghadlok tungod kay makita na sila sa usa ka virtual art show. Bida dinhi ang klase-klaseng paintings nga haom sa titulong Philippine Myths, Pinoy Legends, Folktales and Creatures. Ito kasing show na to is pinopromote namin yung culture ng Philippine mythology. Kasi usually, 'di ba, oral culture to na parang kinukwento-kwento lang. 95 ka mga artist sa tibuok Pilipinas ang misalmot og 12 niini taga Mindanao. Usang estudyanteng si Dave Saavedra nga taga Tagum City nga mipasa sa screening aron mahimong virtual art exhibitor. Ni-enter ko ani na art show kay gusto na ako ma-measure akong capability as an artist o wala jud ko nag-expect na makuha ako ang art ko. I'm thankful for that. Tumong sa virtual art show nga magpabiling lig-on ang art community sa nasod, ilabi na ang kulturang Pilipino. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mikusog ang bagyong Rolly samtang pagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Samtang nagkakusog sab ang bagyong Shoni samtang padulong sa extreme northern Luzon. Nagpabiling tropical storm ang bagyong Rolly nga adunay gikusgon nga 75 km/h samtang pagawas sa Philippine Area of Responsibility. Nakita kini 540 km west sa Subic, Zambales kaginiha. Samtang nagpaduol na ang tropical storm Shoni nga anaa sa 565 km east sa Basco, Batanes nga doon nagikusgon nga 85 km/h. Posible kining maglandfall sa Batanes o Babuyan Group of Islands sa Biyernes. Kasarangan ngadto sa kusog ang balod sa Eastern Seaboard sa Visayas ug Mindanao. Busa gipahimangnuan ang mga maglawig nga magbabantayon. Giklaro ni Pangulong Rodrigo Duterte sa meeting niini kagabi ang gabinete nga wala siya nagtago samtang giigo ang nasud sa bagyong Rolly. Gani mipahigayon kini og aerial inspection kagahapon. Samtang anda motabang ang PNP sa relief operation sa mga naigo sa maong super bagyo. Ano yung report ni John D. Esteban? Sa pangutanang nasaan ang Pangulo, gipaklaro ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa meeting kauban ang iyahang gabinete nga anaa siya sa Davao City nga nagamonitor sa epekto sa bagyong Rolly. Human mahatagan og clearance, gilayong nagpahigayon og aerial inspection ng Pangulo uban si Senador Bongo sa mga lugar nga grabing naapektuhan sa Super Typhoon Rolly. Lakip sa bisita ni Pangulong Duterte ang Catanduanes ug Albay aron masuta ang danyo sa bagyo ug sa mamahimong lakang sa gobyerno. Gibisita sab niya ang Ginubatan Albay kung asa nakighinabi kini mismo sa mga residente nga grabing naapektuhan. Gimanduan na usab sa Pangulo ang tanang ahensya sa gobyerno ang paghatod sa nag-unang panginahanglan sa mga biktima, labi na sa mga pagkaon ug pag-ayo sa nagubang infrastruktura, komunikasyon, kalsada ug uban pa aron mabalik sa normal ang tanan sa hinanaling panahon. Samtang ato sa command visit ni PNP Chief Police General Camilo Cascolan sa Police Regional Office 11 sa Davao City, gipasalig niini nga andam ang Philippine National Police sa pagtabang alang sa relief operations ngadto sa mga apektadong lugar. Now, what they really need as of the moment are relief goods, relief clothes that would be able to help them out recover as soon as possible. Yan po yung direktiba po ng ating Presidente is to help them recover as soon as possible from the calamity and for them to go back to normal. Sigon sa National Disaster Risk Reduction on Management Council, nga 17 na ang namatay samtang 13 ang samdan tungod sa Super Typhoon Rolly. Sobra 2 million katao ang apektado sa bagyo, samtang kapin 6 million pesos sa sab ang nahatag nga assistance sa gobyerno ngadto sa mga naapektuhan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ana sa 7 ka mga pamilya ang nawad-an og panimalay tungod sa natabong sunog sa Cagayan de Oro City. Samtang sa Jensan, usa-usab ka balay ang naog daw tungod sa napasagdang nagsiga nga kandila. Ani ang report ni Cyril Chavez. Daw nahugno ang kalibutan sa 7 ka pamilyang nagpuyo sa Ulapi Compound sa Zone 5, Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Human gilamoy sa kalayo ang ilang panimalay. Wala gayud na salbar nga butang gawa sa pipila ka mga sinina, pati ang motor naug daw sab.
Sanglit magparyente sab ang mga biktima, ana sila nagtinir karon sa kasigbit nga bakanteng lote sa likod nga bahin sa naugdaw nga mga panimalay. Amo na higdaan mo karton ra. Karton, plywood. Kung mabutan mig ulan, ito yung pasaan mo sir. Luwi kaya ng mga bata. Among mga iso na ko. Mga basa ang taon niya. Kung dahil ihatag gamay, among dawaton. Kung na lang. Aminado ang kabumbirohan nga naglisod gayud sila sa pagresponde tungod piot ang dalan, busa wala nakasulod ang ilahang truck ug igo na lamang milatag og mga hose pasulod sa compound. Misaka pa ngadto sa ikatulo nga alarma ang sunog. Gama sa light materials ang mga kisame, busa paspas nga mikaylap ang kalayo. Anaa sa 470,000 pesos ang gibana-banaang damyos sa maong sunog. Samtang sa General Santos City, tungod sa nabiyaang nagsigang kandila sa altar, nasunog ang usa ka balay sa Purok 13 sa Barangay Mabuhay. Lakip nga nasunog ang usa ka minivan. Gani nakaangkon og first degree burn ang tagiya sa sakyanan. Human niini gisulayan og pagawas apan wala maabrihan na tungod kusog na ang kalayo. Sumala sa tagiya sa balay, nagsindi siya og kandila isip paghinumdom sa mga namatayng minahal sa kinabuhi karong kalag-kalag. Sanglit bawal mo adto sa sementeryo. Nahurot kasunog ang mga gamit sa panimalay, bisan sa nina wala na sila'y nasalbar. Padayon pa sa pag-imbestiga ang General Santos City Fire Station sa panghitabo. Nagsindi gani ko kandila mga alas 6. Nya pagka alas 7 akong gadto, taas pa man kaayo ang kandila. Nigawas ko balik. Pagka mga alas 8, ibalik ko sulod mo na. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Okay, belated happy birthday lang kay Lizelle Blanco. Birthday na sa atong kapuso nga garbo sa Santo Tomas. Si Argil Relator. Happy birthday. Jill. Amping! Happy birthday, boss. Amping! Mga kapuso, 52 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pulay sa mga dagkong balita sa nagadeng reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumaulheg dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.